Chuya nga music oy. Ha ha. Ako'y natatawa. LOB na na na. Sobrang gwapo ha ha. Chuya nga music lang mo. Idol lang na nga music kay pareha mig pangalan Carlos Makail is ba paminawa gud paminawa o paminawa. Paminawa gud sige awa. Sumuka jud ana oy. Sige mo kag paminaw pin paminaw ana, di ko ganahan ana. Kagabi pod. Si Rosmar pod yang gipaminaw. Sumuka jud oy. Tumiagis kay kay Tony Fowler nya karon na pod. Karon na pod. Isaba ni mo kayo oy. Hindi kay nako nako gitan-aw diri ah. Paminaw gud ang mga music nila gud kay naman gud na meaning gud makuha ang imong kuan ba emotion sa imong heart ba. What? Bahala. Nindot po na nga yung mga kantaha ba? Dili lang, wala, lain, maot yung kag music taste gud. Maot yung music taste, di ka minaw, ana, mga ana. Mas nindot ginano kaysa ka, kadto to, kaya, unsa? Nay meaning, meaningless. Naalagi na yung meaning lagi ba ka ng mga kanta ni Carlos o katong milk tea. Sip-sipin ang milk tea o. Nindot, ana. Hey, Ginoo ko kakadungog sa imong gipang istorya Carlo. Ah, basta bahala ka nindot. Ah, bahala pud ka. Bahala ka tayo, di ka maminaw, ana. Pa-music ko, ani, be. Hoy, saba lagi dili ko ganahan ana. Unsa day mo gusto di? Unsa day gusto nimo? Kanang mga kuan ka pang Ed Sheeran, like Ah, perfect. pangit man na, pangkuan man na, kanang pang stukoy, man ang Ed Sheeran siguro. Hey, ikaw is tukoy. Hindi, stukoy, dili eh. Na, Awag na mo. Aw, aw, aw. Kanindot ato atong milk tea, oh. Sige na. Bahala ka dara. Ikaw, ikaw mo na ang pagkuyog mo Rosmar dito eh. Nung sabi na mong gikuan? Wala. Hey, na kay gikuan ba? Na kay gi chat-chatan lain ba? Si chat chat na lang ako gitanaw. Na, na jud bahala ka. Ngayon na kayo mga nakikichat-chat Hey, lain. mga smell smell na si mo cellphone. Magbuhat oh. lang ka, gwapo ba kay si Coco Martin? Mas gwapo mo kuha na ba? Tok tok. Ah. Hilong lagi. Ay, di, di, di. Ay, baka na-happy di ako diri ka na na. No, adyo na jud kay kuan gud. Ay, na, ay, na, story. Tanaw na ko diri sa bintana. Ay, pagka-uwi, pud nimo oy. Silos-silos dayon ka. Bahala ka eh. Tikatik jud ka na jud kay chat. Tanaw na ako SpongeBob. Kauwi. Kauwi, pud nimo oy. Ano, pwede ko lalaki diri. Ikaw siguro sige kag tok tok tok. Ako'y kumakatok. Sama kayo. Sige, katok aw aw aw. Sama ko jud oy. Na, sama. Wala ka dira. Ikaw pa luod dira ah. Nge, pag magselos beda ang lalaki kay napo din ay nadyo din ay binuhatan. Sana pa rin gibuhat Carlo? Na, na po ni babae lain ba? Kaya nagsilos-silos na po. Basta magsilos-silos gani, nadyo ni lain, nadyo ni binuhatang mali, kay magsilos-silos man. Ano ikaw may nasuko? Ako may dapat ng luod. Ako, ako dapat mang luod ron kaya ako may nakauna. Ikaw may may masuko. Sige ba eh, ano na po ng istorya ha oh. So, suko na po na siya. Basag wala ako, pasagin na po ko. Ay na pang luod love, ay na pang luod ba? Ako may mang luod dapat. Kung luod, di pwede. Ha? Ako dapat kaya ako may nakauna. Ako may nakauna kaya naman kailangan ka-chat ganun na. Ako! Ako! Ako dap! Ako may una na suko. So ako jud dapat, ako rin jud dapat masuko. Kaya ako man jud una na suko ron. Ako may una ng luod. Ni luod naman ako, ako man jud una na suko. Tungod ang tuk tuk Ni tuk, nasuko tuk man ko nimo. ng luod man kog suko ato. Ni ako, ako pero ako jud una na, nasuko kay tungod ang Dapat tuk ako may una ng load. Ako dapat una nimo. Ako dapat i-comfort karon dili ikaw ang kuan. Oo. Comfort, ikaw, i-comfort na. Oh, dapat kinang luod man ko kay nag kita man ko na Ay, unsa chat-chat kong ingon? ko. Love, Ano. anong dili mo kuan? Bahala ka. Ay nasigpang luod dira love. Ay nasigpang luod ba? Ako pa imong, ako pa imong Wala uy comfort ate sa ka man to imo, di naman ha? ko maminaw atong kuan. Bahala ka. Tuara ka. Sabi na gini no, wala man good ko na ako gituyo ba. Tok, tok, tok. Ako'y kumag... Dili ko maminaw ana. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Ganahan dito siya, ganahan dito Ako? siya. Ako? Ganahan, anak! Tanaw, ano? Mingana man galing. Pagawas sa butag sinsilyo ani. Ah, sayang nga ani eh, kung dili na ko ni kuan ragastoron. Pag shot lang na ako ni sa mga barkada eh. Nang luod man ka. Dollars pag ini ba, ipakambyo pa na ako ni. Tawagan lang ako itong mga amigo na kayo. Mang luod man ka. Kulog man lang dito. Taysa, taysa, good love. Ha? Taysa. Mang luod man ka. Tawagan na lang ako ito. Mag Ingon ka, magbalot ta. Eh, mang luod man ka. Wala lagi. Tara na. Ay, mang luod man ka. Sige na ba? Tara na. Wala ko ng lood. Dapat i-comfort ko nimo. Ay, comfort ko ka, uy. Amin na lang, love. Love, okay naman ko. Ha? Okay na, sorry. Hindi, mag-shot lang. Sige na, amin. Kaya nga, ni sa dollars na ko. Amin na, good na. Uy, ako rin mag Nga, suko mo ka ganina. Dapat Wala i-comfort na. ko nimo. Love, sorry. Dara, yan. Dapat na sa imo oh. Thank you. Pariban na nimo. Ako rin mag-purchase. Asa? Pariban na nimo. Mao may gusto nimo. So, gusto ka nga magpariban ko. Oh. So, pangit na jud ko sa imong pananaw. Mao may gusto nimo gwapa. Ang kasampayan aw ba? Ingon ko nga magbalot. Wala ko nag nga magpariban ko. Na pangit Kada ko ana nga kwarta eh, pangbalot nimo. Nga, gusto mo ka magpariban ko. Kay pangit na jud ko. Dili ay, dili ay, kagwapa mo. Oh, sus ko gwapa ni. Ayaw. Di magsangyop na lang tatay. Keep na lang ang kwarta ako ibayad sa sangyop. Ay na lang ibayad. Imuha na lang na pangkuan nimo. Say gusto nimo pang ukay-ukay sa pa gusto nimo paliton. Sige. Oh, I-keep sige. na lang na. Oh. Thank you. Mag-drive through pa yun tayo. Magbalot pa yun tayo ni human sangyop. Bantay ka ha. Oh, lagi. Tara. Gwapa pa man kaya ako. Gwapa ikaw, pinakagwapa sa tanan universe para sa akong mata. Tara. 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 Thank you. Tara, tara, tara.